Ako may share sa inyo mga kaidol kung unsaon pagpanguyab sa baylihan mga kaidol. What? Ang una mga kaidol, imo siyang guyoron. Unya imo dahil siyang ano kaidol, ila-ilahon mo ana dahil ka mga kaidol. Pwede mangutan ng miga, unsa man may bumabay na. Unsa day pangalan nimo? Na mutukan po babae kasi ang pangalan. Ako si Mary Jane. Ana niya mana din ka taga-asa day ka. Taga-kuan, taga-mabuhay. Mao ba? Unya mana day yung lalaki. Na kay uyab. Mana ang lalaki unya pag ang babae gusto siya, baka gusto siya sa imo na say balak nga sugton kaniya. Muana din na siya nga kanang muana na siya nga wala pa muana po dahil yung lalaki nga mao ba kagwapan nimo wala pa kay uyab. Muana po dahil mabay wala pa kay kuan ana wa pa ko kitag lalaki nga kanang buotan ana ba niya. So pag moingon siya nga kanang wala pa say uyab, muana dahil yung lalaki nga sa ato pa naday paglaom akong gugma sa imo. So mana mga kaidol ang laki sayo na kayo manguyab sa baylihan mga kaidol. Unya mayngon po day ang babae kung nasa plano nga sugton ka nya kanang ako sana siyang hunahunaon. Mana day yung babae mga kaidol, wala feeling na kayo mga kaidol ba. So unya labay man mga kaidol ang sunata Pilimero sweet. Kanang sweet mo na pagpanguyab ni mga kaidol nga mugunit ka sa hawak sa babae mga kaidol. Kanya ang babae po mga kaidol mugunit po sa mga baga mga kaidol. Kanya kuan sunod ana kuan man kanang hot music man mga kaidol, kanang hot music mga kaidol mo nang sadsaran mga kaidol nga kumbati ka saya mga kaidol ana ba dili nagakos mga kaidol. O palab nya sunod mga kaidol sweet na po sweet music. Sweet music na po mga kaidol. Gakos na po na mga kaidol, gakos na po. So imo na po na siyang guyoron mga kaidol, guyoron na po na nimo, suknaon na po nimo mga kaidol. Kumusta naman to akong giingon sa imo, na ba ko'y paglaom sa imo? Wala na mga kaidol. Mo na pag makaangay ang makagusto ang babae sa imo, na plano siya nga uyabon ka, moingon din ang babae nga. Sige, kanang sugod karon giuyab tanaka. Pero akong ipanaad sa imo nga ayaw ipang tabi-tabi way lain makabalo kita ra. Maana din mga kaidol. Maana din laki nga kuan ka nang pag sure bitaw kanang uyab na bitaw ta nya. Lagi gisugot na ka. Nya karon moingon din lalaki mga kaidol nga. Unya unsa may pamatuod nga kuan kanang uyab na ta imo na kung gisugot. Nya unsa may kuan nya musugot ka kanang unsa man kanang mukis ko sa imo. Ingon din ang babae mga kaidol na unya ara pag humana sa baile. Ala day mga kaidol sig palugaray day mga kaidol. Pag humana sa bailehan mga kaidol, ngita din ang ngit-ngit mga kaidol kay kuan nga nang mukis ang laki ba mangita siya kabatuoran nga uyab na sila. Wala kung pakison siya mga kaidol, uyab na siya mga kaidol. Ngita din na siya lugar mga kaidol. Kiss-kiss din na sila mga kaidol. So mao na ito mga kaidol, akong i-share sa inyo mga kaidol kung kuan unsaon pagpanguyab sa kuan kaidol baylihan. Ingon ana ra kasayon manguyab sa baylihan mga kaidol.